Atay hapon naman di ay. Wa pa man gihapon muli akong anak nga buotan gabi ba dito diin sa katulog lang sige ito buwag imil. Sugo ang mata apod gaba. Asa na sa drone. Sus, amahan lang gapon muli ho. Ato sa kusubos yung lugson sa mga uwas kong kawayan. Amahan na apa para sugnod ba? Ay. Susok ka sa tubos ba? Ay, sa. Itong helmet. Ay. Helmet ata. Ay. Oh. Gusto. Tayo kamay kawayan nagibilin sa kuwa dari. Mahal lang taon eh, panugod na to. Anak lagi. Sarap ito buot. Masoto lang no. Mga kwarta. Dapat. Sumila ko rin. Ulit na lang nasuotan doon. Ako lang, anong rasa. Di baka taga sa papa ni ron. Pila na ko kaadlaw ka uli nurat. Wandi na ko uli wa ka uli dia. Lag di ko kasabang papa ron. Kani sa banda papa, bitayon kita kundi igbason kita ni. Wa kita mahimo ni papa kay amahan man nato. Pa! Pa! Sus! Lak na sad! Puyag adto sa baya eh! Init di kay tanan! Wadto ta! Suguan na sad! Apuyag ni pa! Ito na eh! Papa yun, nga ko man. Tao ko yun. Tigbasan na ni ron, puro na po tag sundangan ni ron. Pa! Pa! Oh! Mahal ka ni uli ka daw! Abi ko magwan ako yung anak nga muulig balay kaya usan na magkakadlaw na waing taon sa balay daw. Nya, mustay mong laglaag dong. Okay ra? Okay ra ka kayo pa eh? Dito ko to gilang glen pa eh. Nya, ni uli lang ko nung kay kuha kong sanina pa ba niya? Mukaon ko, gutom kay gay kon. Gilakan masa di mo dito ba eh? Aw, mao ba? Magkuha kag sinina. Hay mas mamayo og na may bagay na to da. Imo lang dadon mo mga sina ato lang kapuyo na to. Di gani ka kamamutabang na ako diri. Ako, buntag hantod hapon naasa tong umak kay para lang natin makaon ikaw. Gasige lang kag lumpano ka nag-asa ka maabot. Nya, saman. Wa kay plano mo tabang rin ako? Sa man si Papa magsigi magyaw-yaw. Mutabang liko diya pa. Pero ugma na, ihapon na baya pa. Eh, kuyaw pa ka na imong kagingking na imong gipanglaras niya. Nya, magabian ta agoy. Wa kitay mahimo na, masugsog imong kamot ana. Hapon si mong kabuang. Ano may hapon na? Hindi na makita ni mo kagingking diya. Sug. Sugo ko lang naon mo magsige lang kaglatagawa ng bisag asa. Muna pa, nanganak mo dyan kagwapo. Pero, lahi sa pa no? Lahi lang akong ilong pa. Ya, lahi sa di mo ah. Tay sa ano? Sa gingon mo, gipanganak ti ka? So, gipanganak ti ka no, diri ka agis ang itlog, himbuto na akong itlog. Pero, ay sabi problema lang sa ilong di. Ya, ilong ni mo pa eh. Uri, palwa nga gikob. Ano magigano? Magi po mga pa. Ay sos, kung makapanghinawa ka mataa ka, kasalikan taas kay kag ilong. Nay, taas kay mong ilong ay taas kay katag. Pero ay sa no. Sus saya
ang nga dong no, sa una bitaw dong no, wa tabiya is imong inahan no. Hayang ta nimo dito, dili ang takabadlong nun. Pero imong mama dong. Kuya ko niya. Nagpakaap ka lang mo ng zombie na. Wala si Papa nilak. May pagbuhat na lang na ako. Isungog si Papa. Pero ay sa no? Anong nihilak mo sa kagapay? Nga ako raman tayo nihilak. Di sabayan nag-iiti ka pa. Kaya love kayo tiga. Sus lab sa imong kabuang. Naab na lab ng mulakaw tago sa kadlaw niya. Muuli na yun. Hamay lab ni mana. Ang lab dong kanang gi-comfort ka. Murag siya ba nga gi-comfort ka niya. That means love ka niya. Pero pa, love lagi pa. Pero, unfair kayo ang kinabuhi. Oh! Anong unfair man ang kinabuhi? Ano man? Kaya nga naman pa no. Pareho mi na ay kasing-kasing. Pero di mi parehong feelings. Pero Taysa, kasi feelings imong kabuang? Bitaw pa. Wala di kay feelings. Feelings? Na ako'y feelings para niya. Ay sabi no. Magsige, maghugot-hugot di ay. Luwag-luwag yun nabi, kaya kung bripon, luwag na kayo. Ay sabi no. Kitag si Quinta bingi. Ang tukog ilang lane ba? Palot ko kay. Duwas ko dito. Hindi ko pa. Oh, bitaw tuod siya anong naghugot man ta. Nga ang akong diari, mga magkagingking. Ha? Mga sung kagingking diwas. Unsa man? Wa kay plano mo tabang nako? Kay gamay ra man re. Kaya kwarta ba? Sus, mag-email apog ta. Sus, wag ko'y kwarta. Mamuga ako kahoy para na ko'y magkakwarta ko. So man, di ka mo tabang dire. Sos, bahala ka nga mahana ka. Ngayon, tagkwarta kit para palod na ko. Di ka mo hatag. Huwag mo nga, kuha na ko sa mong tabang-tabang ko nito. Wag ka. Kita si Quinta ba? Samis Papa mo rin. Ay sus, wag ko'y kahatag imong kwartang bata ka. May pagmuuli kay tos balay. Maglungag pa ka dito. Bahala ka dyan, ilong nga ka. Ilong eh, morgig, balwang ng gikong. Sige mo yung bata ka. Ha? Kuha ka. Kaya ba? So what's up mga kabadlongon sa? So it's time to shout out no. So shout out kang Rasil Villamor watching from San Domingo, and then kang Erlon Arnosa, shout out kang Aidan Babinyosa, shout out kang Balironia watching from Manila City. So shout out. Oh, shout out ko kay Jamel watching from San Remio Anapok. O kang Mark Anthony Montesa. Shout out kanyo. Salamat. Daghang kayong salamat ninyo tara. So sa katong gusto mo pa shout out mga kabadlongon sa, so comment lang mo sa mga comment section. So kung makabot tag 15 person mas maayo aron tag ma-shout out every video. So comment mo sa bago na mong i-upload para mabasa din na mo inyong comment o ma-heart na mo. So mga kabadlongon sa, don't forget to subscribe, like, share, and paon lang sa notification bell para ma-update mo sa mga bagong video mga kabadlongon. So mo to, God bless, keep safe, and bye bye.